Maayong adlaw sa tanan. Malipay kami nga makauban mo karon samtang atong hisgutan ang usa sa makapukaw nga sugilanon ni Marcel M. Navarra nga gitawag niya og ang hunsoy sungsungan usab. Sa dili pa kita mosulod sa maong istorya, tuguti ko nga ipaila ang among grupo. Ako si Eva Joy Bugas ug kauban akong mga kagrupo, si Chris Fuentes ug Clu Madrio, kaming tulo magpaambit sa inyo sa maong sugilanon. Apan sa wala pa kana, paminawon sa nato si Clu aron ipaila ang pito ka bahin sa sugilanon. Aron masabtan nato ang importante nga mga detalye sa istorya ug ang dagan niini. So ang labing importante na karakter ni ini na sugilanon mao si Malta. Usa ka inahan nga nag-adto sa kakuwang sa kinabuhi ug pagpang-abuso sa mga sundalo. Ang iyang bana ug anak nag-uban kaniya. Apil usab niini ang uban pang mga tauhan sa Manitinil Domingoy, Imok, Tura o Talino, Sepa, Teroy, mga sundalo, ang sarhento ug si Berto. So ang maong sugilanon nahitabo sa Lipata diri sa Sugbo. Nagkita kini og usa ka komunidad nga naa sa kakabos diin ang mga sundalo dunay gahom ug ang mga lumulupyo walay igong kusog aron musukol. Adunay upat ka tema sa maong sugilanon. Una ang pang-abusar sa gahom ug panamastamas sa mga kabos. Ikaduha ang kawadon sa kinabuhi nga makita nato sa kalisod ni Malta. Ikatulo ang sakripisyo sa mga kababayenan. Ug ikaupat ang kawalay pakabana sa katilingban. Ang tono sa sugilanon kay oppressive o sympathetic. Sa maong sugilanon makasabot kita sa iyang kasakit o kakapoy isip magbabasa. Ang sugilanon gisulat kini sa ikatulong persona or third person nga punto de bisita. Gikan sa tan-aw sa tagasulat, makita nato ang panghitabo sa palibot ni Malta ug iyang emosyonal nga pakigbiso. Ang unang panagbanggi sa sugilanon, mao si Malta nagkalisod pag-amot sa pamahaw ngadto sa mga sundalo bisan sa kawadon. Wala siya igong pagkaon alang siyang pamilya apan napugos siya o pagpakaon sa mga sundalo tungod sa ilang panghulga. Sa sugilanon, isugdan kita sa kahimtang ni Malta nga nagpuyo sa kalisod ug kawadon. Napugos siya o maghatag sa pagkaon pinaagi sa opresyon nga impluwensya sa mga sundalo. Ang hunsoy sungsungan usab ni Marcel M. Navarra. Sa panahon sa gubat, si Malta ug iyang bana nga si Imok nagpuyo sa Lipata uban sa ilang duha ka anak. Naganto sila sa kagutom ug usahay makaduha ra silang mukaon sa usa ka adlaw. Apan bisan pa niini, ilang katukdanan ang pagpakaon sa mga sundalong nagbantay sa pangpang. Sa buntag, miadto si Malta sa balay sa ilang silingan nga si Sepa aron mangulam og bugas alang sa mga sundalo. Si Sepa dunay sinagol nga bugas ug mayok, pero igo lang para sa iyang kaugalingong pamilya. Human sa pakig-istorya, nakahulam gihapon si Malta og usa ka paya nga bugas. Gisaad niyang ibayad ang ilang duha ka manok sa hapon. Sa bantayanan, gidala ni Malta ang gamayng bugas ug tinustos nga tabako nga gikan pa sa iyang binayloan nga asin. Samtang nagtan-aw sa kadaghanon sa pagkaang gidala sa mga boluntaryo, nagkalaing-laing klase sa humay, manok, kinason, itlog ug mga utan ang iyang nakita. Busa, kalit lamang niyang nahinumduman ang ilang kahimtang kagabi. Ninungag na kamuting kahuyra ang ilang panihapon. Human mukaon ang mga sundalo, niingon si Malta. Aambi lang akong dadoon kaya akong ipakaon sa akong mga iro. Apan sa tinuod, kining mga salina maoy ilang ikabuhi. Ang hunsoy ni Malta nga agyaw na lang ang sungsong, nagpakita sa ilang kapitos. Bisan og laganto sila uban sa ilang mga anak, padayon silang motabang sa mga sundalo, mga tawo nga anda mamatay alang sa ilang yutang na tawhan. Karon, atong hisgutan ang 5 ka bahin sa banghay gamit ang istorya ni Malta. Sa pasiuna, gipaila-ila ang mga pangunahing karakter. Si Malta, iyang bana nga si Imok, ilang duha ka anak ug mga sundalo. Sunod, gipakita ang setting sa panahon sa gubat sa Lipata. Third, gisugyot ang sentral nga conflict, ang kagutom versus ang katungdanan sa mga sundalo o gihalugway na dayon ang kahimtang sa pamilya o ang ilang obligasyon. Next, ang rising action o pataas nga aksyon. Dinhi nagpakita sa mga hagit nga giatubang ni Malta, ang paghulam og bugas sa iyang silingan.
Gipakita ang kontrast taliwala sa kadaghanon sa pagkaon sa sundalo versus kagutom sa ilang pamilya. Nagdugang ang emosyonal nga tensyon samtang nagtan-aw si Malta sa mga pagkaon sa uban. Lastly, gipakita ang dakong sakripisyo. Ilang manok ibayad para sa mga gamayng bugas. Sunod ang climax na ang nga linya, human mukaon ang mga sundalo, ningon si Malta, "Ambi, akong dadon kay akong ipakaon sa among mga iro." Nganuman kini ang climax. Mao ni ang kinatas-ang emosyonal nga bahin sa istorya. Ang pagpangayo og salin nga para sa iro nagpakita sa first, kamaulawon ni Malta. Second, extreme nga kapit-os. Third, pagtago sa tinuod nga kahimtang pinaagi sa pag-ingon nga para sa iro. Og makaluluoy nga eksena nga nagpakita sa tinuod nga kahimtang sa mga pobre sa gubat. Human sa climax, dunay panaubos nga action o a falling action. Nailinya apan sa tinuod kining mga salina maoy ilang ikabuhi. Nganuman, gipadayag ang tinuod nga tumong sa salin. Gipakita ang pagkamaayo ni Malta bisan pa sa iyang kalisod ug naghatag og klarifikasyon sa iyang gibuhat sa climax. Nagpakita sad sa realidad nga bisan salin sa pagkaon, importante gahapon para sa ilang palas is ang resolution. Mauni gisumaryo ang kahimtang pinaagi sa simbolismo sa hunsoy. Agyo equals extreme nga kapit-os. Gipakita ang pagka maunungon ni Malta bisan pa sa tanan. Nagbilin og mensahe bahin sa first, sakripisyo sa ordinaryong tawo sa gubat. Second, pagpadayon bisan sa kalisod. Og third, nasyonalismo og pagtabang sa mga sundalo. So walay happy ending pero nagpakita sa kaisog og determinasyon. Karon amo usab ipaambit ang among mga nakatuonan, mga pamalandong ug mga teorya nga among naisgutan ug mga nasubay base sa sugilanon. Importante gayud nga among ma-emphasize na kini nga sugilanon gisulat pa ni Marcel M. Navarra sa panahon sa World War II, petsa 1974, panahon nga lubos ang kakabo sa kahimtang ug kasanatian sa atong mga kauban nga mga Pilipino sa taliwala sa gubat nga nasinati usab sa mismong author nga si Navarra. Sa moong istorya, makita gayud nato ang kinaiya sa mga Filipino nga mapinanggaon o hospitable. Bisan pa sa kalisod, nagpadayon gihapon sila sa paghatag og respeto sa mga tao na may taas nga otoridad ug may labaw nga gahom, sama sa mga sundalo. Diri usab nato makita ang pagkamadiskarte sa mga Pinoy. Nabisan pa sa panahon nga nagkaguliang nagani ang palibot, nagkapangita gihapon sila og paagi aron makalingkawas sa lain-laing mga hagit sa kinabuhi. Adunay duha ka teorya nga angay hisgutan mahitungod sa maong sugilanon. Una, masabtan ang maong literatura pinaagi sa expressivism nga nag-agad sa klasikong teorya ni Plato. Kini nga teorya nagtuo nga ang panitikan usa ka pagpahayag sa sulod nga pagbati sa tagsulat ug makita ang presensya sa author sa matag teksto. Si Marcel M. Navarra, gawas nga nagsaysay sa mga kasinatian na tinuod gayud sa iyang panahon, nailhan usab isip unang sugbuan ng manunulat nga misentro sa mga problema sa mga ordinaryong mag-uuma sa Sugbo. Isulat niya kini sa panahon nga ang sinugbuan ng katitikan puno pa sa mga istoryang emosyonal ug puno og leksyon sa kinabuhi. Si Marcel mituo nga hinahilay nang nakalimot ang mga Pilipino sa ilang mga pakigpiso. Busa, gisugdan niya ang pagsaysay sa mga istorya sa labing mga marginalized sector sa katilingban. Bisan pa ni Ana, dali ra gihapon nalimtan sa mga kadaghanan ang iyang mga sinulat tungod kay ang sinubuan ng panitikan wala gihapon tagai og taas nga pagtan-aw sa katong nga panahon. Sa tinuod lang, bisan ang mga akademikong institusyon mas nagtahod gihapon sa kulturang kanluranin ug sa mga Tagalog imbes sa atong kaugalingong vernacular nga panitikan. Ang ikaduhang teorya kay ang everyday resistance theory ni James Scott. Sumala ni Anna Johansson ug ni Stellan Vinhagen sa ilang Conceptualizing Everyday Resistance, a Transdisciplinary Approach, ni Anna sila nga ang everyday resistance is about the many ways people undermine power and domination through their routine and everyday actions. Unlike open rebellions or demonstrations, it is typically hidden and not politically articulated, and often ingenious. But because of its disguised nature, it is often purely understood as a form of politics and its potential underestimated.
Sa kani nga teorya, gitinguha ni James Scott nga luwason ang dominanteng pananaw nga ang mga subordinate or ang mga subordinate people sa katilingban kay walay gahom sa ilang kaugalingong kalihukan. Giusab niya ang pananaw nga ang mga kabus adunay kaugalingong agency. Makalihok sila sa ilang kaugalingong kabubuton bisan pa sa individual nga paagi o bisan pa walay tabang sa estado. Bisan pa og hilom o kasagaran pahiuyon ang ilang mga lihok, aduna gihapon sila'y tinguha nga mokontra o mabuhi. May tawag sad kini nga infrapolitics, mga tago nga pamaagi sa pagsupak samtang nagpakitang sumusunod. Sa sugilanon, makita nato ang karakter ni Malta nga nagpangga o nagtahod sa mga sundalo. Apan sa tinago, nagpakita sad siya og pagsukol pinaagi sa ilang mga paagi sa pagpaningkamot o pagpanalipod sa iyang dignidad. Pananglitan ang pagpangayo ni Malta o pagkaon para sa iro, usa ka diskarteng paagi aron makapangayo og tabang nga dili ikaulaw sa iyang pamilya. Ang pagbaya og banok para lang sa gamayng bugas, usa sad ka masakit nga kahimtang. Apan magpakita sa abilidad sa nato nga mga Pinoy nga mangita og solusyon bisan pa sa kakabus. Sa kasamtangang konteksto karon sa Pilipinas, dako na ang kausaban sa pananaw sa katawhan, ilabi na sa kabatanunan bahin sa mga sundalo ug mga kapulisan. Bisan pa nga ginarespeto gihapon nato ang mga otoridad, dili na kini otomatikong gihatag sama sa una. Nausab gini tungod sa dagkong nahitabo sa kasaysayan, ilabi na sa panahon sa War on Drugs sa Duterte administration. Sa maong panahon, daghang kaso sa patay nga walay hustisya ang nahitabo ug daghang pulis ug sundalo ang naapil sa abuso. Simply put, ang problematic culture of impunity among the law enforcers. Imbes nga motabang sa katawhan, daghan sa ila ang nakahatag og kahadlok, kagubot ug kawalay hustisya. Sa ingon, ang ilang imahe isip tigpanalipod sa demokrasya nabungkag gayud tungod sa ilang kaugalingong binuhatan. Ang kabatanunan karon mas kritikal na og politically aware. Ilang pangutan-on ang mga otoridad, mangayo og transparency ug aktibong musupak sa kabangi sa estado, ilabi na kung wala sila makita nga equality sa ilang atubang. Kini nga mga inequalities kay padayon gihapon ginapakita o ginabuhat sa estado sa mga vulnerable communities, sama sa lumad community ug mga kabus sa dakbayan. Sa karong technological ug information age, ang social media adunay dakong papel o gahom sa paghatag og plataporma sa mga underrepresented ug marginalized aron ipadayag nila ang ilang mga kamatuoran. Ug gikan niini, magpadayon kitang makahimo og mga counter-narratives o counter-discourse batok sa mga abusado. Kung buhi pa si Marcel karon, tingali pareha ra gihapon ang gusto niyang ipaambit. Nga ang mga tao labi na ang labing dinaog-daog adunay katungod sa ilang kaugalingong agencies. Nga ang paglahutay uban ang integridad taliwala sa mga sistema sa pag-abuso mismo usa ka politikal na buhat.